Uy, bay! Uy! Sama Ano ka di, bay? ay, pagiging ba yun? Nagkaon to, matungkol Bay! to. Sama, Alam na nga ni mo, bay! alangan kay... Tama ko, sige lang nga. Prito na baka ni, no? Mura niya akong ma-afford. Kaya lang gid among bakaon ron. Tawagan sa na ako akong langga, be. Hello? Ikaw ni langga? Oh, langga! Sus, dugay nam gid tabaga. Naadyo ko giandam nimo diri sa balay. Ang daghan kani nga diri na ta mangaon. Dugay nam to paabot nimo. Gi kay andam sa nako diri anhin lang na. Gi, salamat. Ready na ni. Kaya niya. Kaya po maabot nilang gaoy. Ready na ni tanan. Tatay. Uy. Ada ba? A few moments later. Magito kumigo dili no. Naano po niyang iraw ay. May tawa ning iraw ani. Sama ka. Ang ka manumbag. Kay kung manumbag ka, musukol ko. Paano masabi? Pero kung mamaa ka, di ko musukol. Kaya ako ngipon. Nay mo kamo. Nay mo kamo wala. Kamu tingog ko be. Apel ka ni mo kero ni mo. Uy, habis umigo tulog man. Grabe bay. Ganda man yung pag-ari bay. Grabe ni Migo, ganda man di ko niya da. Grabe Migo. Ganda man tani mo bay da. Yan na rin ka na ako atong isang adlaw pagtuon ko nimo karong adlaw. Grabe may kandila pa. May wine pa. Ganda man katulog kag paabot na ko bay. Bahala ka tulog ko diya. Bahala ka tulog ka diya. Kaon ko diri. Gutom na ko eh. Miguha mo ni ganahan ng umigo kay andaman ta ba? Nakabala pa mga bay oy nagbisim. Kaon tay kung sigun sa bay oy nya. Gandaman. Napay ingguplot, napay salad, napay cake, napay usap chupon. Usap ni. Sus kompleto niya, pay soft drinks, napay wine. Sus. Kung balibad ni bay. Tuglo niya bay, di tigis-turbohon bay. Paano may bangko, kaong ko bay. Grabe nuyuhan ba eh. Malu sa pagkamili ko ba eh. Daan mo na ba eh. Sapay kandila, mga muyo ka.
Ay, may tulog na, amigo. Apoy ko rin siya. May actors, may introduction. May salad ah. Ano po? Uy, bay! Uy! Sama! Ano ka bay? Ay, pagiging ba yun? Nagkaon to, matungkol Ay! to. Sama! Alam nga ni mo, bay! Alangan kay... Tama ko, singgil lang nga. Bay, di mo na imo nga, bay! Uy! Hindi Di niya mo kuha. na gikaon, bay! Apa yung kakuha niya? Kapagabutang ko na namin na ano ni. Manug-abot na akong chicks, bay! Imo gipangkaon, bay! May ate, abot mo chicks, pati mo taghana. Andam ninyo, ano niya. Chicks rin mo, usar ka buok. Kuha niya eh. Uy, bay, ayaw, bay! Kuha ni. Imo na gipampahakan, bay! Gibingnan pa ni mo ugas, ang abot akong chicks maulaw, taki ganoon na kung kaon na rin.